Sala. Dili na mapilanda ko nga balay no. Guys, good morning. Mag-walking ni. Wow. At tumigbugo. Nagwa kami sa mong kauban. Alas 5:14. Na nami, tulo nami kay yung mata ng usa. Ang butas ako. Oh, nalak mga kauban. Si Ate Jima. Balik na po. Balik na po. Good morning. To apa sa loyo ayo pa mga duha ka laki. Anto may ana this way to Adira Farm. Nang sakas ang ilong namukad na. Sa kaon gudingan hi guys. Mo ni praktisanan sa mga buntis. Pataasa. Ginhawa. Awas bilbil. Na ako na maguwang. Okay. Wala istorya oy. Ilong na lay palihog. Ilong ug baba. Naman miss ka kabukiran. Namis kabukiran guys. Namis kabukiran. Patag na. Naabot miss patag guys. Saka na po na itong taod-taod. Pero gamay na lang. Murag. Sala. Hindot king San Francisco ti o. Hindot taday uy. Oh, kanindot. Sa una malaag pa man ni sa una no. Hoy dali na mo uy kadiyot sa kuno. Hindot tati uy. Nay kasal diri sa Merkulis. Mao? Nindot magud siya ti uy kanang overlooking sa syudad ba? Nakanindot ba uy? Ana may taas babaw te. Narati ay. Hindot kay siya ay kapis. Akong inani tiba. Kay namatay. Nindot siya. Kanindot ay. Wow. Nindot taday. Uy, nindot yun ay diriti. Lagi gwapo kaayo. Oy. Nindot ka. Kanindot sa mga buwak. Mga bumbil na. Klarong syudad. Hindot yung lugar no? Kanindot. Napo day diri pa ubos te. Nice king tabay guys. Murag na sa salida nga endless love nga Turkish. Kanindot pagid. Uy, ambot lang jud kanindot. Kanindot siyang kanindot sa gabi-gabi. Namuwak. Kanindot sa buwak. Oh, gabi-gabi. Narante ko yung kuan. Naman. Kanindot. Adira Farm. Daka direti ay, nindot kay ti oh. Wow, kanindot.
hagdanan. Hagdanan. Nindot. Ali, Sil. Gwapo kay kuan, Sil. Wala ka nindot ba day nga rin, uy? Pwede ko na tamo. No, shout out sa aday ko guys ni Maricel Obay, ni Emalyn Taripi, ni Jerel Aledo Misias, ni Joyce Cabilio ug sa akong number 1 fan ang akong mama si Scholastica Obay. Salamat ninyo sa gusto magpa-shout out. Comment lang below sa ako vlog. Hindot yung iti mabuwak ba? No? Anak kana Marcel. Na. Wala na. Hindot. Manggaw. Hindot tas mga kuan oy bumbills. Ngimo anjud nila kuan ning bumbills oh. Ay. Hindot ay. Magkasal ba diha no? Hindot kay ni kasalan nga ni Sil. Ari ko pagpakasal. Ako inaon si kuan nga Jerlin. Pagpakasal ko rin ari ko. Pilay pakyaw. Mahal bayad. Naman ko na red catering din ano? Ha? Na po dai stage oh. Naman sana ba na yun kalitok. Sil kasi sa akong lamisa. Sayang nga kayo anak ko madang stand na ako oy. Na. Nami guys oy kay kadiyo trabaya. Me unta. Nalangay. Nindot kay kuan oy. Natagyo ba kay nga manggod siya. Nindot kay ni dinhi ko nagkasal. Reunion. Basta nindot. Nindot kay kuan oy lugar. Adira Farm. Mana yung balay guro. Hindot kay no? Duyan. Hame duyan. Ningadto ko iti na si motor lili so na mo kog puti. Oh, tingnan. Nindot ta oy. Napod ko nami guys sa asa to ti? Bagong pinuldos. Oo. Naibukid diha nga gi. Buldos mo adto mi kay motabang mig daro-daro. Hay. Da mahal magplitis motor. Oh, nayuta ay. Unsa man ni? May na lang baya no? Daghan din is una. Ikaw lay karga nya jis lang. Nindot unsa man iti sinunog? Ambot nila pag kuana. Nindot ta oh. Kuan man na siya kana bang Mura gini. tinuan. Ay, sa gabas man ni, kinulipa. Ano ko lami ba ni ti uy? Aw lami nindot, tiyo tanom. Oh. Oh, dako na jud ka iti ug kuan. New arrival. Nalang salinda diha ay. Masalinda nga. Napoy nindot nga balik sa babaw oh. Labay lang me. Dire may sa kuan. Lapok lang no. Dili na maapil anda ko nga balay no. Anak na po nakuto buldoson. Lapok ba din? Aw, muli tuliyok na ini. Si Sugdi di. Loko nindot oh. Maklaro ka na. Diyo ko makita ang mga nature oy. Aw, saan ko din nga tuti? Hindi ti ba kay? Mugamay man tiyan madak mo dagko yung paa. Oo, magamay tiyan. Dagkong pa ah. Na labhan kay ako magalabhi pa. Suka datong kuwanti. Katong gamit. Ako rang papaan tapuhan wa. Tuliyok din nga to. Asa manil lapos ti. Wa din ha. Wa pa man na paghari na mo karon ko. Kubkob. Uy, ang balay ba di na mo unsa? Ang balay ba?
iya sila sa kuan sir. Bulldozer. Naipayangan to ti oh. Oo. nga. Aw gitam na naman. Nanay tanong mga kuan. Gisingod na kung maayo guys. Muniwang na kuan ni kaha. Wow! Yan ni abot ni kurog kaon cha, way gamit. Unsa dito kanang unsa gipag-agi to sa may sapao o nay balay-balay? Nakitang tungunan. Na pas lugsong na pud mi guys. Kapoy na pud kaig pa. Preno. Kapoy na pud kaig Delikado niya preno. mong break og di na mo kupot na. Si Dit Miss Ubos. Agoy kaling kre. Ay, ko ako.